Balik na sa normal ang website sa Commission on Elections human kini gihack kagabii sa Anonymous Philippines. Matud sa Anonymous Philippines, nga buot nilang mo implementar ang COMELEC og mga security features sa mga PCOS machines o gitawag na karon nga vote counting machines nga gamiton karong pinili ay sa Mayo. Ang website sa COMELEC gihack alas 11:30 kagabii apan naayo kini sa yung buntag karong adlaw. Sa milabayng adlaw o sa ka-video sa Anonymous Philippines ang mikatap sa internet ug mibahad ang grupo nga i-hack ang COMELEC website kung dili kini mosugot sa full activation sa mga verified paper audit trial o trail. Ang Korte Suprema mimando na sa COMELEC nga mo-issue og resibo ngadto sa mga botante isip pagpakita og limpyo nga eleksyon karong Mayo.